Point Sports Bar, first battle of the night. Yo, pagbaga na to! Big shoutout sa venue, Breaking Point Sports Bar. Dahil salamat ni Ralph ug ni Bulong sa pagtabangan ni Sprout Productions, si Narusay. Dahil salamat ninyo. Yeah. Sponsors. B, dalion lang tani. Flip Top Battle League, Turbo Hectic, Whip Cups, 6G Music, Hype Beat, Strap, walay mo tayo ma. Black Press, Greedy Bastards, Got Bars Clothing, Real Jokes Clothing, Risco Life, RX Panda, Nitibo Grafico, Goodfellas, World in Progress, Twang Style, Buell Sanchurisa, Wildworks Tattoo, Bro Cortina Tattoo, Mama Cherry Delicacy, shout out ni Rizarros, salamat. Nek Belly and Lechon, o shout out si Wolf G, dahil salamat yung tanan nga mamukna ni sa tinuig nga laglag bara. Dahil natakaroon sa quarterfinals na tournament battle sa akong wala, gikan Leyte ug Masbate. Make some noise for UX! Pusa ko nakatungkad ug ang naghumol para oras nga kong mabiktima may ikasukol pata di agbayan akong takugi di kay puro nga karon sa bayan. Nila Likyam, nila Chef, sa TNB, nila Mix Illusion, nila Natoy, nila Villabong, Binalde, labi na sa South 7 East, nila Demi, nila Aljo, na karon labi na sa may gagaw na supon, sa Team Accounting, Apex Family, na host. Sound to all! Gikan Karahay Lapu-Lapu! Make some noise for Herb! Karahay Red Pins, salamat inyo bay. Mga naman Lavista, sila MP3, sila Manuel, o Chivalries, Big Boys. Let's go! Yeah, so manang kwentos. Daw si UX pili niya una serve. Yo, minagagalan! Round 1! Rapolo, Subangan 2. First round, UX. Herb, let's go! Rapolo game? Yeah! What's up, champ? Naroho na nga. Wala mi beef. Pero iya daw kay flame grill. Nagtuo sigurong pati ako magpa-burger. But now, who's roasting this meat ug ihawong pa discreet? Kasi iya ako yung murder. Cause this shit has taken further. He's only going for cheese while I'm taking the ages of immortal. Oh, beef, patty, cheese. Oh, day natabon ng kagban. Mo day natabon ng kagban. O yan, na-process na ba? Or wala pa ninyo na-absorb, sir? Tingnan na pagdawat o dyan Leo's order. Mo nang iho, ano saag mas LLC? Di ba freestyler ka? Ilangoy lang ta ka sa deep blue sea. Pero dili shark akong pasabot with a sharpened teeth. It's John Leo's handkerchief, swinging in his pocket like a big blue crepe. Yeah. Kaya sa mo, creep po pa nas dagat si JL, kasagako diya po niya sa sea level. Creep. Sea level. Pero, fuck. Og, galibog lang yun ko in town. Unsam yun ang nas imong naong. Langaw na o aong. Kaya medyo dako-dako kita naon. Bangon sa itubag niya, pasagdiin na lang na, kaya nagpuyo na nagmalinaon. Kung ako na pislitom, sigaw niya nagkadlaon. Well, I guess I'm just messing around with this new kid in town. Pero patay ninyong eagle sa Black Hawk Down. Kung napakoy 2 more rounds, it will be an eargasm if you hear how the Gatling sounds. So you better duck on ground and start the bullet counts. If may toy po ninyong bully sa fearless hound. Mo nang there's no need to say yo-yo, because I'm walking this dog now. We all know that you're just a homeless pet in dog pound. Okay na. Game! Yeah! Ni gamit ang pati o cheese. Wag gutom ni literal. Nagpailalom ra ko sa ban kay inana ko ka technical. Wow, nakabalik na pod. Tagaan ta mog sakto nga partida. Dunay kaikog ang bisita. Promise Herb, mapildi man umudaog pa ni mutingog nga botilya. Ops. Ditso lamoy kumubira. Di ka kita direk minor. Ditso lamon nga tanom. Ubos ko og kolesterol. Diri nga Herb mapuntusan.
o literal nga permiskor kining giserve mauyonan sa animal nga herbivore. Kada strike dikit, kining light pellet. Gitistingan na pud akong tingog, murag mic gi-check. Napaypangan nga natural nga mubat sinig. Makadungog sa kong bala, sige ay bilib bay naggubatag sunugon, pataka herb para lang na side effect. Herb? Herb mong pangan? Mura mag-asa paingon. Mura magpambabay kay bra mo kong balihon. Atayos buwang. Unsa ka multi na iyantok? Di pa hinuon ka sagang? Unsay herb pasin sagbot angay kang hinloon sa dan. Dali rampag reduce ani nga herb. Nga murag naka-sale par. Heat treatment akong process mo ang pag-produce stale bar. Dakong sayop lang nimo do nga nung diri ka nagpatintal. Maayo ra imong tumong nga nung mahadlo ko sa herbal. Mo nga ning makahagit. Kung makadanig, istorya abig mga hait. Pues, testingig bangga para lahos ka para langit. Di nakasultinig mga pangit sa kundala nga mga rakit. Testingig subay para mga panig makahikap sa nagkalayong linya maong makapaig. Kay ba kung atong pangan parehong upat ka letra. Mao ding 4-4. Usa ka balaray padala para ako ning matorture. Inaana sa battle herb. Delikado kong makatubag. Murag battle herb, sigurado nga makaukab. Mga gagmay utok, mga uloray ukad, pansukad ka makapanukad, kay makapangasul rabag. Makaagi ka sa kong linya nga ang dan, rap makapangatol nasad. Sige herb, uto nga, kumpara ni mo lawom na. Ipilit ti kag buhay mo ragi mong nakita nga alumba. Mas kita kada linya, abog sa hangin piyong ka. Ako rang gipakita nga dira butilya pati ang kabati lang gitumba. Ronto. Yeah. Yo, ex! Naka-move on na ba ka with your ex? Balita na ko, wala ni mo giuli ang Rolex. Pero ay kagool, she's not wasting any time right now. Kaya nana siya sa saktong tao. Nana siya herb. And you know what that means? I'm rolling now with yo ex. And yes, no capping, he got bars though. I admit it. But the doctor's in, so wait a minute. Patient's case, chest pains with some serious hype beat. You broke up with your ex, di ba? So heartbreak, maong need na siya greseta. RX Panda o Street Pharma. Nawa naglibog ng Greedy Bastard. My ganit, we in Rapolo are the good fellas, ready to send help with this needy dumbass. Ibig sa pag ang schedule, hectic. To the rescue, gyapon. Because when we turbo, hectic. And yes, laughter is the best medicine. Because we only laugh with the real jokes, bye. But we living like a thug. Risk go life. Pero siya, when he's strapped on, it ain't a Velcro tight, it's a dildo fight. Submission till it tops like Kimbo's lies. Og dili ko tatted guy, pero I can bear the pain. Ang murag Wild Works line. Og dili pa awit amo quit, Brad, because there's still time. Pero pag ako nang whip cap, there will be a heinous crime. Og ako ang style, kalmara. Kaya dili ako ang aggressive type. Mga ang herb, di pa sulong na sa Congress because they're seeking for a world in progress life. So don't throw shade on Mimigo. Kaya dili ka ni tipo grapiko. Ibang mga linya, dili klaro, puro sa skirt, magskanta ni Nick Makino. Kaya nimo, nobody's proud. Akong liso, na ay Magic Sprout. Mauna sa iyang kawak, ang mga sponsors na lang akong shout out. Saan lang ang contribute ni mo karon, Brad? Ang pag top out. Time, round to yours. Yo. Kumusta herb? Nalampos ng mga pagsulay? Nakaplano na ba kag-schedule kung kano sa kamuambak sa tulay? Di porke tagalapu-lapu mga hampugiro kay mo bay. Nakagunit ra ka og bolo katong gisugo kag pamungay. Wala pa nga kabolo. Welcome sa Rapolo TV. Paki-share lang sa FB. Wala ni klaro akong kontra maong i-switch lang sa HD. Kining nitubo sa lapu-lapu maunay ni sa bolo nga deadly. Unsay battle basin tutorial video how to chop herbs quickly. Kung suwayan ko nimo Brad, akong pasensya taasa. Ug sukdanan abilidad. Ug sukdanan abilidad ako grabe ng lapasa. Di na kinahanglan lutuon ng duwatol.
Di na kailangan na lutuon ng dawatol. Wala na kay pag-asa. Swerte, dili, kining herb gisagol, mauding malasa. Pabaya na sad sa round, depende ni Tol. Atog tanawag makadikit na giscore. Ikaw na po dang next, kaya ba akong dili ni Simple. Apan syura lang anak kay pantext kung di lahos kas emergency call. Mo ni sunod ni OX, makatilaw ni Og Flex. Mabawrag ideya pero lalom ni context. Kung say gamit sa pinuntusay kung akong maki-OS H, di ka dawat nig-approve ni nga herb di ko DOH. Lahi ang Leyte og Southern Leyte. Mangoy pag-expect nga waray na kubra. Ako lang gi-check basin makaingon na ni nga si OX waray katunga. Di pod pwedeng magtupong atong abilidad. Herb bisag bisbisan pa. Imong kontra nara, herb mong gilapasan ka. Iyang linya ko mo punch kay, inani ay. Tistingig sugat palag. Kadali kay ani, loading muragidangat salag. Kuwag binlag sa madsa kong litag na sad. Hinlo mo trabaho bisag pilay patad. Murag nag-upload ra ko sa newsfeed niya way makitang katag. Inanabi ka, kung pinuntusay lang sa linya, dali ra kang masumbagan maong pasalamat ko Brad. Kay ba akong naka-HR sa pangan mong ikaw ang tigdawat sa job. Job description, yes, patay, guba ka sa behavior ko. Kay bad ako intention palaban na sa savior mo. Total hiring o bakante pa ang minteryo. RIP, ako na ilas ni mong ma-interview. So, freestyle champion ni siya. Akong pangutana, kapela. Kapela. Kalima, I see. So, unsay mong nakuha sa sigig mic check? Jordans og Nike? Times up. Mic check. Jordans, Nike. Unsay similarity? Well, they both have air, you mind freak. If you're breaking down the point, then I'm bringing back the minefields. Mura rin Bulls in 90s kontra Pistons nga bullies. Lamon ang rookie sa outstanding newbie. So Bulls eye if you tackle a novice. Pero bonsai kay Marcos sa new breed. Ako ang bonfire kay mapasok kas kainit. This damn guy nag-suicide, mamatay sa New Bridge. This damn guy mamatay sa New Bridge. Mo nang, unya, na out of place na ba? Total, naa na mga lapo-lapo. Sige, laag tika. Paminaw Sa FB, break a leg daw. Nakabasak ko sa comment. Pero igo rin siya gitagak sa taga-oppon nga opponent. Sa laglagbara, parehas may nasayang ang moment. Pero at least ako, wala ko na 0-1 sa judgment. Mo nang karon, akong ibo akong mga linya nga nonsense. Imong pahak nga olo, akong abuluhan o bulbul sa audience. Na ako'y gisogo, tagagunog, ipahipos ning garbage. Mga pungkol, tagatudlo kay home court advantage. Sa suong ni makutlo tungod sa drug case, mabuhong kas kinumo kung gusto kag handshake. Agosto pagsumpay. Maluok ning bulog kung ako'y mo handbrake. Sa pusok ni idasok sa kakusog, he can take. Hinaya paglubong kay mag-live ta sa fan page. Buaya kang dako kay mong mga pass, fake. Mo nang karon dili namin mo maengganyo sa imong mga arte. Kay dili babag imong kabugo kung naa lang kay diskarte. Mong pagbaybay na tagalite. Tagaan jud kag fair nga duwa para naa kay blente. Naibong pa mo ano ko gi-appel ang paho. Pabuta taw-taon di pateng lawas manimaho. Kalaagan man ito, Hana. Kalaagan man ito, Hana. Giatay ka piling ba ni Suito? Ay kabala ka ituyok sa teka pero ilahos ka sa menteryo. Lagan. Katapusang baraha, ngagigang gibalasa. Unson pagdaog nimo sa kumbara kung di madana? Abig swerte ni nga aktor, igurang gipagana. Murag herb gikapsul kay di malasa. Kumingon tagsak, maestro. Matik, thumbs up. Pero kini nagpakaanak sa maestro, kuwang na lang mo tamsak. Diferensya ra mo sa kaon, para mo abdik. Tagaan sa takad thumbs up, pero kadtong mo kablit. Inyong igong gitras, inyong idol, kay abig naka-match kid. Moding sak maestro nga gi-recycle, kaya akong gibagsik. Nakadungog ko si mong music. Giatay na wala. Bantog ra nakapang ang imong track. Dito mo na mo nag-record silang stulay mo dahil laong pagka-construct. Kung sa may tawag
ana, palaw manay. Sige, patuyang na pod. Tagsaragi mo manukar, kabuang pa jud. Sa bati nilang jaja, pinaana siya. Wa kay masulti. Sushi. Wasabi. Wa kay masulti, wasabi? Murag kuwang-kuwang ning balulog. Paano pag di ko narinig yun? Wa dungog. Kung maoram na tayo mong isulti, may pag-wasabi. Siguro maayo ang player mo ang wasabi. Kumpara ni mo tong taga-Bohol, wa kasabay. Dalirang gibuak ni mong bagol sa kalamay. Pwes adyaw jaga-jaga kay mas maadyo ko gamay. Di man ko kalabaw sa herb pero ganadong mo patay. Bisa magpalaban pa kag-attorney. Ang kadaugan di diha mag-base. Ikon tong bahon ra ning kabatil para nakoy mabali nga case. Buto na kadaan, dinamita. Karaa makita, pinabita. Nagdaliga, kalabita. Kadariga, makasiga. Patay na po, deserve ang gotik, nagpabida. Sunog pa jod ka, herb pagod sa nakapipa. Sa'yo ta magpabuto. Bisag pa dong Pasko pa. Di na huwa tong makakaon karon mapas mo ka. Isiwin ra ang kontra para nako sakto ba? Kung usa ka lamoy ra ni nga herb nga murag nakakapsula. Time. Rapolo, Subangandos. First battle karong gabi una. UX versus Herb, pagpakato balik. Sulido. Mga apil ni sila sa Naglagbara 5. Nag-abot, no? Judges decision, 5-0 para ni UX. Shout out, sir. Shout out sa Alexander Luteng o sa Lapis de Blanco. Congrats ni UX o shoutout dyan ko sa mga galing ko makakalaman sa tanan. Judges. UX kay taga niya punchline. Ang set up ni nasa kay set up si Kuan ba si Herb nga mo to gamay kay punchline sa UX. MP3 sa Ilong Shaman. Puto ko si UX, mas Slim Fury ang delivery, mas nindot yung pag-construct. Si Herb type kaya rhyme schemes pero nag-list na po ng performance. So, UX. Friends, 3-0 para kay UX. So, flawless victory. Tumayo sa performance na Herb. So, performance tayo daw. Yan kay UX. Yo, nakakaon na ba tanan? Shout out Ahong Chan. So, ang iboto na round 1 of 2 kay si UX. Round 3 kay si Herb. Kaya yung ikuha na lapu-lapu. Yeah! Ahong Chan for the win. Yo Ares, 3-0 para ni UX. Medyo bitin gamay ang ibaw ni Herb. Auto nga recall pa ko ni UX.